mga kasahingan, sa niyan sa naging yung maanyag nga half Filipino nga igala. Ang init na kasayan, Juliana Balaleng, the super Clamisha Bayhana, aba single lang gihapon. And welcome to another episode of Gugma Pa More! Pero ay naku, gugma pa more. Laing episode sa Gugma Pa More ang inyong makita karon, and in today's video atong paghahisgutan ang problema sa usa sa atong mga pasayangans. So ato nang basahon ang iyang message para kanako. Hello Miss Juliana Balaleng, pagpatambag unta ko kung unsa akong buhaton. Usahay di na jud nako maantos ang kabaho sa baba sa akong uyab. Usahay mawala akong gana kung mag-sex me tungod sa iyang ginhawaan. Akong problema kay mauwaw ko musulti niya kay basin magbuwag unya. Maski baho siya o bakba, love kaayo nako siya. Salamat. So nadyo sa lisod nga sitwasyon karon ng atong letter sender mga Basayans no, kay basin unya kung iyong sultian sa tinuod masuko, so basin mao na ni rason kanong mubugnaw ang iyong gibati dira nimo. Pero para nako kung tinuray mo na kay gugmaay, di mo angay mauwaw or di mo angay mahadlok na musultis ka matuuran. Kay para nako kung tinuray mo na kay gugmaay, andam ninyong dawaton ang comments sa usag-usa. So kitang tanan mga Basayans na tay mga apan no nga ang ubang taon ray nakabantayan sa atong kagalingon wa ta kabalo. So mao na if you really care for that person, imo jud lang sultian. Mao na kung matambag lang jud mo dahil no sulti siya. So istoryahin ninyo kung unsa ang problema during your private moments. Isa siya i-judge kay basin na siya mga problema nga giagian, kawala ka kabalo. So mao na i-analyze ang situation. So sa di pa nimo siya i-judge, dapat makabalo ka or dapat i-analyze nimo ang problema kay basin na yung mga bad breath causes nga wala ka kabalo. Kitang tanan nun dyan mga Basayans, nung namdyo tayong ani nga problema, maski ako, especially sa buntag, manimaho dyan na atong mga ba no? Pero kung tibok adlaw na lang, or maski na-nutbrush na siya, nagyapibaho ang iyang ba, so there must be something wrong na dyan. Kinahanglan na dyan ni siya espesyalista. So ato i-analyze na ang sitwasyon, no? Una, kung ang imo uya palahubog, so palahubog siya day, so mao na siya usa possible reason na siya nganong baho siya bakba kay ang alcohol manggod makapadry na sa mouth, and then kung dry ang imo bakba, dira jud magtapok ang mga bakterya sa alingag-ngag sa imong oral cavity. Ikaduha day, uya ba kusog manigarilyo? If yes, so possible na siya dahil nga nung baho siya bakba. Kay, ang nicotine manggod mo na siya hinungdan nga nung ang atong ngipon iswag. Usa na siya sa mga reason nga nung mo iswag ang atong mga ngipon. And then, kung na mga available nga mga spaces, kung na mga spaces in between sa mga ngipon, so manuksok dito ang mga pagkaon, and then hindi niya matarong og toothbrush yung ngipon, so mao na siya hinungdan nga nung magka-tooth decay siya. And then kung di sa matarong og toothbrush yung uyab day, so mao to manimaho na to ang mga kiki dito nga nagasuksok sa ngipon. Sunod day, imo uyab ba day kung manutbrush kay apilon ang dila? If no, so mao na siya ang usa sa mga reason nga nung baho ang bakba ang uyab day. Kay oral health is not just about brushing your teeth. So dapat ato sa nasyong libyuhan ang atong mga dila, ang atong mga alingag-ngag, kay nadre mga bakterya nga nagpuyo. So dapat mawagtang na sila. So why gali dahil? So why ganin yung mga Basayans kung manot brush mo no, na yung brushan yung dila. Simuta, baho siya day. So mao na siya usa sa mga hinungdan nga nung baho atong ginawaan. So make sure kung mag-toothbrush mo, ayaw kalimtig-limpyusan ang inyong mga dila. And dapat mga Basayans, makabisita ta sa atong mga dentista at least twice a year para magpa-cleaning. And if ever day nabuhat na ninyo tanan and then naagyapon ang problema, it's best nga magpagkonsulta na jud ta, mobisita na jud ta sa eksperto kay basin na problema sa iyang ilong, sa iyang
ba o sa iyang alingagna, or worst case scenario basi na siya sakit nga gipamati. So it's better nga ipakonsulta nilang jud siya. So mo to siya dai no, I hope din nimong himong rason nga biyaan siya kay ang tinuuray nga nahigugma andam nimong dawaton kung unsa ang iyang mga imperfections, and at the same time imo siyang tabangan na mag-improve. Anyway, I hope na-video mo sa akong video. And if you like this video, please don't forget to give this a thumbs up. And if you have mga suggestions or mga ideas kabayan sa gugma nga gusto niyo atong pagnahisgutan, please comment down below para atong madiscuss sa atong mga umaabot ng mga videos. And if you have love problems or mga love stories na gusto natong i-share, please isend lang ninyo, private message lang, pwede na dyan kaayo. And mga Pasayan, yes, if you're new to my channel, please don't forget to click the subscribe button and the notification bell para ma-update ka sa akong mga latest ng mga videos. And also, please follow me on my Facebook page, the Jolena Balaleg page, and my TikTok and Instagram account, Miss Jolena Balaleg, and my Twitter, J Balaleg. Mga Pasayans, always remember that being single is smarter than being in a wrong relationship. Bye-bye!